Hello mga higala o mga kaigsuunan. Kumusta ka mong tanan karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mga higala o mga kaigsuunan mo kini ang naghatag ka nato og kalinaw sa ato ang pangunauna, kalipay, ug pagmaya sa ato ang kasing-kasing. So, mas maayo nga ang pulong sa Ginoo sa tanang panahon, sa tanang oras, sa tanang higayon mao gayud ang magpuna sa atong kinabuhi. Maoy iwag o maoy mag-guide ang pulong sa Ginoo. Kay kun ang pulong sa Ginoo wala ka nato, gubot ang atong kinabuhi, no? Gubot kaayo ug walay linaw, walay kalinaw, walay linong ang ato ang mga pangunauna. Munang pasalamatan kanunay nato nga sa diin naagayon ang pulong sa Dios, no? Pasalamatan nato ang mga pastor nga nagwali, no? Ang mga magtutudlo, no? Pasalamatan nato usab ang mga namunuan sa panggobyerno, di ba? Nga kinahanglan jud atong pasalamatan sila tungod kay ana ay gihatag kana sila sa Dios aron mamunuan maoy mag-guide ka nato ang mga katawhan. So mga igalang kaigsunan, ang ato karong ipaambit nga bersikulo diri nato mabasa sa Ezekiel, no? Ezekiel 13 bersikulo 17 ug 18. Akong pagbasahon og sunda sa inyong salabutan. Sa dili pa nako basahon ang bersikulo mga higala igsuon. Pero medyo kung gapasabot kanyo mga higala o mga igsuonan nga dili ko pastor. Apan kini is bunga man ning gihatag kanako sa Dios. Ako kini nga ipaambit kaninyong tanan. Di na ko ni ihangol tungod kay gihatag ni sa kinasing-kasing sa Dios. So ihatag usab nako kaninyo sa kinasing-kasing, di ba? So kani siya is bunga, kaluoy, grasyang gihatag kanako. So kay gikaluyan ko sa Dios, gigrasyahan ko sa Dios, gihigugma ko sa Dios. Ako usab ning i-share kanyo. Tungod kay nahigugma usab ako kaninyo. Gusto ko makatabang usab sa inyong kinabuhi tungod kay gitabangan ako sa Dios. So mga higala igsoon, diri nato mabasa ang atong ipaambit karon sa Ezekiel 13, 17 ug 18. So akong pagbasahon og sunda sa inyong mga salabutan. Hinaot nga sa inyong kasing-kasing marikta ang pulong sa Dios, di ba? So ngayon sa 17. Ang Ginoo mingon, og ikaw tawo, adtua ang mga babae nga nagwali og tinumutumong mga panagna. Pagwali batok kanila. Sa 18, ingna sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios, alaot kamong mga babae nga nagtahi og mga pulsiras nga may amping-anting ug naghimog mga pandong sa ulo sa mga tao nga nagkaninlain ang gidakon aron paglitag sa mga tao. Buot kamong makabaton og gahom sa pagkontrolar sa kinabuhi sa akong katawhan alang sa inyong kaugalingong kaayuhan. Mao ka na nga itong ipaambit karon mga higala o mga kaigsunan. So kani karon nga gipaambit nato nga bersikulo mga higala igsuon. Kabahin kini sa mga propeta nga mini kaniadto. So sa karaan pag panahon aduna nagayoy mga propeta nga mga mini, mga sayop nga mga pagtudlo kanila. So kani giingnan kini si Ezekiel niini sa Ginoong Dios nga adtua ka ng mga bayhana nga mga propeta nga nagwali og mga sayop, di ba? Di ba? So kani siya ang pag wali ani ni propeta Ezekiel, ang iyahang ginaistoryahan ani katuning mga nagstorya og nagwali sa mga sayop nga mga panagna, no? So ang iyahang ginawalihan ani, iyahang ginaistoryahan ani dili mga Kristohanon, dili mga Dios non, kundi katong mga sayop nga mga sayop nga mga propeta, mga sayop nga panagna, mga sayop nga ilang ginawali mo ni ginaistoryahan kini karon ni propeta Ezekiel. So nagaingon ang Ginoo mingon. So ang Ginoo gayud ang niingon ani ha, og ikaw tao, so giingnan si Ezekiel. Adtua ang mga babae nga nagwali, oo, tinumutumong mga panagna. So giingnan si Ezekiel sa Ginoong Dios nga adtua ka ng mga bayhana, mga propeta nga mga mini, di ba?
nagwali sa mga sayop nga mga panagna. So kaniadto pag panahon aduna na mga mini ng mga propeta, sayop ang ilang mga panagna kaniadto. Dili na nato tingadaan bisan karon aniya, bisan gani sa mga magtutudlo karon aduna usab mga sayop o mga mini nga mga magtutudlo nga masabtan nato ni karon mga higala igsoon. Kinahanglan nga ang kamotoran ra gyud ang atong istorya. Sakit mas buot ni ang kamotoran pero mao ni tinuod, mao ni siya makaalim, mao ni siya makaayo sa ato ang mga samad sa atong kasing-kasing. Kon maminaw ta og ikinabuhi nato ang pulong lang gyud sa Dios, di ba? So giingnan kini si Ezekiel ni sa Ginoong Dios nga ingna ka ng mga tawhana, ingna ka ng mga babayhana, walihi sila nga mga sayop na ang ilang ginatudlo sa mga katawhan. Di ba? So si Ezekiel gihatagan og espiritu sa Dios nga isugon nga mga espiritu kay gihatagan ta sa Dios dili espiritu sa katalaw, kundi gihatagan ta sa Dios espiritu sa kaisog sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, sa kaisog sa pagsangyaw sa kamatuoran. Mao na siya. Di ba? So si Ezekiel nganong maisugon siya na nag-istorya tungod kay ginasugo siya sa Dios, wala siya gikinadlukan tungod kay ang Dios mao'y nagsugo kaniya. Di ba? Nasabtan nato mga higala o mga igsoon no. Giingnan si Ezekiel, og ikaw tao adto ang mga babae nga nagwali og tinumutumong mga panagna. So dili sakto, dili tinuod nga mga panagna katong mga propetahan nga mga babae. Di ba? Na pagwali bato kanila sa to pa ang giwalihan ani karon ni Ezekiel ang propeta sa Dios. Katuning mga babaeng propeta nga sayop nga ilang mga panagna nga kinahanglan walihan na sila. Hasta karon na anak kinahanglan nga walihan ipasabot kanila nga sayop kana ang ilang mga pagwali o ang ilang mga panagna. Di ba? So, diri sa 18 diri nato masabtan unsa gayud ang mini nga mga propeta, mga sayop nga mga propeta. So, diri nato mabalaan ang mga buhat sa mga mini nga propeta. So mga mini nga babae nga propeta. So diri ingna sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios. So ang Ginoong Dios gayon nagsugo ni propeta Ezekiel nga ipaingon ka ng mga babayhana nga mga propeta nga sayop ang ilang mga pagwali o mga panagna. Di ba? No, ingna sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios. So ang Ginoong Dios gayon ang nag-ingon ani kang propeta Ezekiel. Di ba? Nag-ingon, alaot kamong mga babae nga nagtahi og mga pulsiras nga may anting-anting. Di ba? So alaot ang mga babae o mga propeta nga sa diin naghimo og mga pulsiras o mga anting-anting. Di ba? So Paul di ay ang mga pulsiras nga adunay mga anting-anting. Di ba? Di man ana to magyagsuon. Kung anaa karon des kalibutan na ay naghimo niya na alaot ka na siya. Nag-ingon ang Ginoong Dios, dili ako nag-istorya ni, ang Ginoong Dios maoy nag-istorya. Unsa man ang pulsiras? Katong giingon ba nga hadlok tong mga duwindi, hadlok tong mga lain daw og ginhawa, mga wakwak ang sabadya ug katong anting-anting, di ba? Paul na alang sa Dios, di ba? Kung igalaigsoon, kung ikaw tigpaminaw ka sa pulong sa Dios o tigbasa ka sa pulong sa Dios, masabtan nimo unsay mga Paul, unsay dili maayo nga buhaton alang sa usa ka tawo. Di ba? Kinahanglan nato ni iistorya mga igalaigsoon. Kay gihatagan ta sa Dios o espiritu sa kaisog dili sa kahadlok. Di ba na? Ingna sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios, alaot kamong mga babae nga nagtahi og mga pulsiras nga may mga anting-anting. Di ba? Og naghimog mga pandong sa ulo sa mga tao nga nagkainlain nga gidakon aron paglitag sa mga tao. Di ba? So, ang ilang ginabuhat
diyan gayo na kaning giyatagan niya ang tao ganti-anting o mga tangkil ba diharon mao naman na siya side naman na siya sa anting-anting. So Paul na siya sa Ginoo. So kinsay ato ang tuohon, ang tao o ang Ginoong Dios nga nag-istorya ini, di ba no? Alaot kamong mga babae nga nagtahi og mga pulsiras nga may anting-anting ug naghimog mga pandong sa ulo sa mga tao nga nagkainlain nga gidak-on aron paglitag sa mga tao. So kung ikaw ay galigsuon, ikaw karon katawan ka sa Dios nga nasalaag diha, nawala ka din napita, gawas diha, istorya ikaw gawas diha, gawas diha, kay alaot ang naghimo unha diha napita, nag-ingon ang Ginoong Dios. So ako istoryahan tamo, no, mo kuan ko sa ako ang kaagi kanadto, no, naabot ko diha na ako'y anting-anting, na ako'y habak, na ako'y panyo, di ba na apo ko'y kanaging pulsiras nga adunay mga tatak diha nga dili masabtan sa mga tao, na ako diha apan salamat sa Dios. Ang Dios mao'y akong pasalamatan, dili ang tao. Ang Dios mao'y nagkuha ug nagtantang ngadto tungod ang Dios nagpili kanako, naghatag kanako og grasya og kaluoy, gikaluoyan ko sa Dios, naabot ko diha, di ba? So naon ginato tawanon lang nga pagsabot, makatabang ta sa mga balatianon, mga sakit, di ba? Makatabang ta apan alam sa Dios. Paul kana, so unsay Paul sa Dios, dili nato na siya buhaton, di ba? Naanak ko na apan grasya sa Dios, dili ako akato nga gisurrender na kung ako kundi ang Dios maoy ning dangitag pamaagi nga masurrender ka to, nagpasabot ka na nga napili kong daan, sukad pa sa sinugdan, di ba? Kay kung wala ako napili, wala akong gikaluyan, wala akong gigrasyahan, mga higalaigsuon, nagpadayon ko, walihan siguro ko sa mga pastor o sa ko ang mga higala, musamot pa ang akong garbo. Di ba? Ingon ko nga, kamo nakatabang mo sa mga masakiton. Di ba? Apan, ang akong ginapasalamatan kanunay sa bugos sa akong kasing-kasing mao ang Ginoong Dios. Mao si Ginoong Hesus. Siya gayon ang nagtantang sa tanan ako nga mga gawi nga dili maayo. No, ingna sila nga nag-ingon ng Ginoong Dios, alaot kamong mga babae nga nagtahi og mga pulsiras nga may anting-anting, di ba? Og naghimog mga pandong sa ulo sa mga tao nga nagkainlain nga gidakon aron paglitag sa mga tao. So katong tao nga ginapili, ginatawag sa Dios, ginagrasyahan sa Dios, mugawas niya. Sa karon siguro naiuban nga salaag diha apan sa punto nga makadungog sila sa pulong sa Dios, ang Dios na ang magtawag kanila mugawas o mugawas na sila. Sama kaniadto sa ako ang nabuhat. Alaot bi ay ako kaniadto kon wala ako gigrasyahan o gikaluyan sa Dios. Nagpasabot kada nga kaning tanan is kaluoy sa Dios. Kung walay kaluoy sa Dios, kung walay pagigugma kanato sa Dios, alaot gid ta. Apan diri nato masabtan ang kaayo o kaluoy sa Dios kanato. Matagamtaman gayud nato. Di ba? Sa una, walay linaw, walay kalinaw, puro kagubot ang hunahuna. Kay basi unyag na anak mo testing, di ba mauna istorya? Basi unyag na anak po kinahanglan nga bairana jud kanang giingong pulong kaalam, pero kanang kaalama di ay giingon diya sa Ginoo, diya sa Korinto, kanang kaalama kabuang na alam sa Dios. Di ba? Muna nga masabtan nato ni, no? Giingnan jud si Ezekiel ini higayon na sa Ginoong Dios nga alaot kamo mga babae nga nagtahi og mga pulsiras nga may anting-anting ug naghimog mga pandong sa ulo sa mga tao nga nagkainlain nga gidakon aron paglitag sa mga tao. Di ba? Buot kamong makabaton og gahom sa pagkontrolar sa kinabuhi sa akong katawhan. So ginakontrolar nila ang mga katawhan.
Bisan sa mga katawan sa Dios di na kontrolar nila. Abi niyo magkontrol magtinuod nila mga kalagson. So katong mga katawan sa Dios nga sa diin nasalaag, di ba? Og na wala pa pagkontrolar to nila tungod kay kuna ato sila mga balatian, mga sakit, mga problema muduol to sila sa mga propetang mini. Sumaayo kay aduna usab na sila kagahom, pero gikontrolar nila ang katawan sa Dios aron dili makaalagad sa Dios, aron maalhaot, di ba? Aron dili makasabot, aron sila ang mahimo na silang Dios, mahimo silang Ginoo, di ba? Moingon pa ganito sila katong mga tao nga salaag diha, sige sila og alaga sa Dios, sige magkamulo og sakit kita nga wala man tuod ta, pero wala man tayo sakit tungod kay naapo sila gikontrolar sila sa mini nga propeta ba. Sabta nato na mahigalag so naot nga sabta na ninyo, di ba? Unsay Paul sa Dios, Paul gina siya, di ba? Unsay angay buhaton, maunay buhaton. So kani siya is Paul ni siya, dili angay nato nga buhaton. Di ba? Kay unsa ginaingon sa Ginoong Dios, alaot kamo mga babae nga nagtahi og mga pulsiras nga may anting-anting, og naghimog mga bandong sa ulo sa mga tao nga nakilain ang gidakon aron paglitag sa mga tao. Buot kamong makabaton og gahom sa pagkontrolar sa kinabuhi sa akong katawhan alang sa inyong kaugalingong kaayon, alang lang sa ilang kaugalingong kaayuhan. So meaning sa ilaha lang kaugalingon dili suban, di ba? Sa ilaha lang nya luoy man gud ang tao kung dili istorya nato, dili walihan nato ani, di ba? Luoy sila ya ug ato ang sabto nasalaag apan katong diha gyud siya dabutan bisan unsaon pa nagwali mo garbo pa na, pero katong nangasalaag lang liyan dapita mo gawas gayud na siya sama sa kuha. Kaya na ako diha, na ako anting-anting, na ako'y habag, na ako'y pulsiras, na ako'y pandong, di ba? Na ako diha tanan, naagyan ako na munang na istorya ko ani, munang di ko mohadong istorya ni tungod kay naagyan ako. Mas maayo nga ang atong istorya kanang masinati gayud nato. Lisod po ng istorya ta aning pulo nga karon. Akong istorya unya wa na ako nasinati, basi unya akong tintalon ko ani basig madala ko, di ba? Mga naani mga anting-anting, daghan mga kabahin sa anting-anting, gayuma, lumay na pagpamarang na anak abot na diha. So bawal sa Dios. So pasabot kani siya is tunglo, dahil ko na ko istorya, tunglo ni siya sa Dios, kontra ni siya sa Dios. Nga naman maingon kung kontra ni sa Dios tungod kay gipalabi nila ang mga buhat sa Dios, mga gibuhat sa Dios ba, mga bato, mga kahoy, mga unsa diri nga gibutan sa binuhat lang na siya sa Dios. Ang ato ang dahigon walay lain ang nagbuhat kanato, dili ang nagbuhat sa Dios. Nga mga tao mi atong dahigon, mga propetang mini atong dahigon dili, kundi ang Dios ug ang Dios lang gyud ang atong angay dahigon. Di ba, nasabta na to. So Paul di ay naatay mga habag-habag, naatay taming-taming, naatay dagon-dagon, di ba? Sa mga sugarol, no? Ako naapo ko na sa una Naapo dagon-dagon kay mutari magpuko sa una. Naako'y dagon po nga ibutan sa manok. Pero Paul na siya sa Dios. Muna nga ato ang isulti ang tinuod, di ba? Apan jutay utalag saraan mo istorya ani. Siguro ang nakaistorya ani nga pulong katong nakasinati sa iyang kinabuhi nga nakaagi diha, pero katong bisan pagpastor nga wala siya kaagi diha, dili lubos siya makaistorya ani tungod kay wala niya nasinati, di ba? Abi niya may gilaigsuon anaa japoy kagahom si Satanas gani na may kagahom, di ba? Abi niya may gilaigsuon nga apa ko na ini, so abot ko og Cebu, wala ko'y pliti pauli, akong bayaw ug akong mga silingan nakahibalo. Unsa ka dautan, unsa ka paglinla, asa maka Cebu na layo ha, south abot na Negros, walay pliti, muagi pa sa barge, mo sakay pa og shipping maayo, pero walay pliti. Nasinati ni akong bayaw ug akong silingan, pero dili mayo atubangan sa Dios. Daw gamahanan ka, pero manglilinla ka sa mga tawhan. Malinla nimo ang tao abi mao may day ko na nimo tong imuhang ginadala-dala, dili naman ang Dios nga nagbuhat kanimo.
So mga higalagso, naot nga na po mo'y nasabtan, ako ning gi-istorya kanyo sa kising-kasing kayo nako. Gusto ko nga ang tanan nga mga katawan sa Dios, gusto ko nga ang tanan nga ginatawag ginapili sa Dios mo gawas mo diha. Kaya alaot ang naghimo diha. Muna nga ako ning ginaistorya kaninyo. Hinaot nga na ako mo'y gamay nga sabtan sa akong ginaistorya. Kinasing-kasing nako ni nga ginaistorya kaninyo. Kani siya ako nang gistoryahan kaninyo, mga katawan sa Dios pahawa kamo diha. Kaya alaot ang nagbuhat diha dapita. Kung naa kamo diha karon, ipangayo niyo sa Dios. Basahan niyo, basaha ang pulong sa Dios. Gusto ko nga kamo gayod mismo ang makasinati o makahibalo nga dili di ay maayo ang akong gibuhat kaniadto. No? Naot nga nasabtan ninyo sa hinahinay ang akong pasabot kaninyo. Inaot nga ang Ginoong Kristo maguban o magbantay kanunay sa atong kinabuhi sa tagsa-tagsa. Amen. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos